Ni ang imong suliran suluha. Ako lang Japon ang inyong Kuya Helen mga higala makig-ubang kaninyo. Nini atong ikaduhang hugna sa atong tulumanoy. Bosa pahimutang na ang matag usa diha karon ha. O ang uban diha siguro mga mama. Nang laba karon ang uban ng limpyo pakusgilan na inyong radyo. Pakusgilang na kay malay nato. Doon na dahil mulugwa nga numero. Sige lang, pakusige lang yung radyo di ha. Enjoy lang mo sa inyong gitrabaho. Kaya ako sa diri mahigala, ako ning paningkabutan nga. Ma-deliver kaninyo diha ang sulat, no? Matod kaninyo ang sulat nga puno sa kinabuhi. Sige, so Visayas ug Mindanao ha. Welcome pag-usap dinhi sa atong tulumanoy. Ikaduhang hugna. Kini ang imong suliran suluha. O kini atong tulumanon, gihatod ka nato sa 100% nga herbal, safe o epektibo mga higala. Ang Power Cells Herbal Capsule. Beno! Ato din pasalamatan mga higala ha ato ang kuan po ni sponsor po ni mga higala wani bayad pero ato na lang po ning respetuhan po nato mga higala kayo suko mo po ning dili ni respetuhan no ayot lang ha to ning Tagalog pagtagad oy sa dili pa di ay ha ayaw mo kalimot no atong text line ibutang gina diya sa inyong cellphone ha inyo yun ang i-save gyud ninyo mga higala no ang atong text line no 0906-223-0989. Akong Osbon ha 0906-223-0989. Oo mo na ibutan nyo diya sa inyo hang mga cellphone. Oy ha atong oras alas 9:55 na sa kabuntagon og ato kang pasalamatan may gala ang Camera 360, no? Ang Camera 360 mahigala, making the ugly beautiful. Camera 360. Na problema ka ba sa imuhang kaugalingon? Gusto ka ba nga mo gwapa? Mag-Camera 360 na. O, ini Camera 360 nimo, instant ang imong kagwapa. O, di ba? O, doon na pa ba yung mga reklamo diya sa ilang mga nawo? Alam, mag-Camera 360 na ta. Bueno, asa naman ito na pita na paslak to. Nawa naman ito diri. Ano naman ito na pita? Ay, sagdi na lang to. Ay, da. Sige. So, ato na ning sugdan ang atong sulat tampo mga higala. Pagbasa to sa sulat tampo. Abrihan na to. Ay, ni ana mga higala ang sulat tampo. Nabrihan na nato mga higala. O dinhi sa atong sulat. O giingon dinhi nga Agosto 26 agoy noy. Bayo. Dool na pod ang 30. Dear Kuya Helen. Sa maayong pamatasan, tuguti ko sa pagpangayo katahuran kanimo Kuya Helen, labi na sa mga milyon-milyon nga naminaw sa imong tulamanoy. Kuya, dili jud ko maulaw nga magpadala og suwat kanimo. Tungod kay nasayod ko nga ikaw doktora og abogada. Kuyas, kauban sa pagpanghinaot nga ikaw unta makahatag ka nako og maayong suggestion o mga tambag kuya alang sa akong suliran. Itago lang ko sa pangalan nga Alfred kuya. Hapit na ko 40 anyos kuya. As in 40.
Doon ako'y asawa ko yang nga si Isabel. Kuya, mangunguma lang ko. Farmer. Doon ako'y 5 hektaryang yuta, kuya. Doon na po ko'y mga sayutihan. Nga akong patiman sa may mantalungon dalagit, kuya. Kung tao pa ko, kugihan yung kay ko, kuya, nga mag negosyo, ginagmay ragot. May ligya mo ikong pilok skanding. Doon ako iyab, kuya, sa una nga, nahimo na akong asawa karon nga itago lang nato sa pangalang Isabel, kuya. Ang iyang apelido kay Leyte. Isabel Leyte? Naday nga na giday nga one day. Kuya, aron nga masabtan ninyo ang tanan, mao kini mga pangitabo. Hapit na gyud ka mo graduate, ha ba? Lagi. Og, pasalamat ka ikaw kanimo. Langga nga. Tungod nimo, magkahuman na gyud ko sa akong pag-eskwela. Og, magminyo na gyud kita. Ha? Mao ka na akong gipangandoy sa akong kinabuhi. Sukad pa sa una, nga minyuan ka. Tungod kay gihugugma ka ito ka. Salamat kaayo. Langga. Og, unta, dili ka mapulaan nga ko sa paggasto. Kaya naplano pa ba ako nga magmasteral? Mintras nga napagoy kinabuhi. Mintras nga mahalin pa ang sayuti sa karbon. Bayo. Pasaligan ta ka. Mutabang ko sa paggasto kanimo. Salamat kaayo lang ka. Salamat kaayo. Unsaon? Imong uyab pobre mine. Ay kabala ka may tungod niya na sama sa kong giingon. Ang ako mga pagpaningkamot. Ako mga pagpaningkamot alang kanimo. Salamat kaayo lang ka. Timan I will always love you. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Kuya Helen, tuod man pila may dagan sa istorya. Time won't let me keep. Nakahuman jud sa pag-eskwela si Isabel. I just Kay ang iyang gikuha nga kurso, kuya, kay kana mang ma'am. Anong teacher, iyang gikuha. go home. Ang gitawag nila lag BEd. Kurso sa mga kanding ba? BEd. Deep inside this heart of mine, I do Gani, kuya. love you. And I Padayon siya siyang pagkamasteral. O nakahuman yun siya, kuya. change your mind. O tuod man, nagpakasal mi, kuya. Love you. Wish you never left me. Aliyog, manindog ang tanan. Manindog ang tanan, labi na nitong mga pamilya. Itong mga pungkol, lingkod lang.
Mga pinalangga na akong mga parokyano, ano yung kita karon? Dini sa atong kapilya aron kita magasaksi kay ang duha kalanggam kukok gusto nang musulod sa salag sa kaminyon. Gusto na silang magminyo og karon. Oy, wala man script. Alfred og Isabel, sigurado naman ka kamo nga magminyo na mo. Di naman kamo kung manghilak o mag-constipate kamo. Basig mo hilak pa kamo o mag-constipate kamo. Tuod kay mga edad-edaran na usab kamo, sayod ako nga responsable na mo. Kay sa constipation, NutriCleanse ang katapat dyan. Busa! Kay na naman kamo sa hamto nga paginaron, I'll pronounce you husband and wife. Kung karon, ato silang palakpakan! Palakpakan! Mabuhay! Woo! Mabuhay! Bagong kasal! Ay! Ato mga friends! Mag-drive box! O! Pagutan! Stop! Mag-drive box! Oy, congratulations kaayo ninyo, Day. Congratulations kaayo. Salamat ka, Ay, ayo. congratulations sa imo, Day. Og, ay, pre. Salamat kay Noy. Oh, pre, Congratulations sa inyo, ha? salamat kay sa kon, pre. Pre, nakatag ni mo, pre. Oo. Dabatan ni, pre. Unsa Magkamit ni mo na unyo. man ni, pre? Drive Max, pre. Unsa ni basig doon na ni side effects? Wala side effect, pre. Front effect na, ana. Oh, what's up, pre? Hoy, hoy, hoy. Ansa na inyong gikuan diya, ha? Ala, Wala, oy. alam ni sing kayuhan mo, re. Ay, bitaw. Oh, pre, balay ta, pre. Oh, dito na may saka sa pikas sa kinan. Ha? Oh, sige. Puno naman na imong dua second seat. Pwede ako drive, pre. Ay, kay drive, pre, ha? Sige, tara. Pre, gutom na ko, pre. Oh, ito na. Mga ito na ta sa kwan. Mga ito na ta sa balay. Kini, kaon na dyan ni. Kao na. Ito ta reception. Oy, una na pagpag na, ha. Mga ano ta. Pak, oh. Sige, ito na mo. Tataw, anak! Hanko, mahal mo ba ako? Naman, lahat ng bagay na ikakasaya mo ay gagawin ko. Talaga mahal ko? Sinabi mo pa, handa akong magpakamatay alang-alang sa'yo, mahal ko. Uwe, sige nga, sample. Ay! Okay kayo! I think I finally know you. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know that love's just like the thread that keeps unraveling, but then it ties us back together in the end. In your eyes, Kuya Helen, I can see tuod man, kinilaging bago patang menu, kuya. Unya naka-drive max, kuya. Ay, gidabo-dabuhan, oy. questions. Kita ka, kuya, ka ng kanding bitaw nga bago pang anak? Anang grabe mag-ambak-ambak sa bato? Reasons why Ay, kuya, ay, nalagi ka, kuya, lagi na. Labi pa kayo naka-drive max, gugu, kuya. Tagaan ko ni Uncle Kagaw. lay back to show. Basta ka lagi, kuya. Di lang ko mag-tell ba, kay kasi magkaiyong gag-OR kayo. Kuya, yung drive max day, oy. You warned me that life changed. Gani, kuya. No one really Abta na mag-isa ka tuig, kuya, nga grabing sinanggutanay na mo, kuya.
Asa makalugar lagi, magkana lagi permi kuya. Time will change Gani, in a world where nothing stays the same. Through it all, I love. Ang samahin niya mo ra magkag-guo lagi ka diha. Niinggit mo ko ni pare na ko Alan Oksin. Ha? Ano man di ay? Kapabuntis na pod. Oh. Ang ano mag-goal man ka sa iya ha? Nag-uol ko. Kay ako, kita 1 year na ta. Wa magyapon tay anak. Pwede ba nga dili lang unta ta mga anak? Grabe. Sa isa ka tuig si pare kaduha na. Sag dito, lalai mo itong inahain. Pero ano sa man kita manganak? Ako rin mga anak, oy. Pero, ang ako unta, dili lang unta ta karon. Dili lang unta magkabibi karon. Kaya nga naman. Di ba? Gisabutan naman nato ni, nag-istoryanay naman ta mahintod ni, nagsabot naman ta. Nga, dili lang una ron kay gusto na ako, mahimo pa kong kuain. Teacher 2, hangtod nga mahimo kong principal. Ug ma-principal na ko, ayan na nato. Ayan ako magpabuntis. Ganun pa abuton pa maginato nga mga principal ka. Hay, kay baho ka ba? Ha? Nga lisod kayong panahon karon. May man yung ma-principal ta, kaya dako naman tag-sweldo na makaloan ta, dagang taglunan kay mga bata karon dagko na kay demand. Like, tawa, mga bata karon sosyal na. Dili na magdula og mga taraktara kay karon mga iPad na. Mag-top bird na sila, ana. Pero kanang langga. Langga, sabtaon ako. Unsa pa may mong gipangita? Oh, kung mangayo ka, helikopteron ta ka. Kanggarohon pud ta ka. Unsa pa may mong pangita? Bata. Gusto kog magkaanak ko. Hay na lang. Maabot lagi ta ana, okay? Maabot ta na nga panahon. Pero Sige, ayaw na sige, pero bantay ka kung buntison ko nimo bulagan gyud ta ka. oh, langga. Oh, mauna na. Simple lang akong sulti sa imo ha. Dili sa ta mag-anak o di sa ako magpabuntis karo mga panahon na hangtod nga di ko ma-principal. Okay? Na lang. Stilan. That piano, so delightful, unusual. That classic sensation. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya kuya. Ako pod para mawala pod akong frustration gamay sa iya kuya. Akong gimo. Dito na lang ko magtambayan pod kuya sa kuan sa akong farm lot, sa akong baol. Lahi man puday ni magkatiguang na ta kuya kay di man puday ta magsig kanal. Puol man puday magsig kanal. May raman day ning pregidad ni Uncle Kagaw kay dala-dala ginig bara de kabra permi. Puol man pudi ay. Ako nga asawa kuya. Your face in a sunshine reflection, a vision of blue skies. Distraction. Akong asawa kuya. I like Chopin. Kay naningkamot gyud siya maayo nga ma-promote siya maayo kuya sa iyang pagpanrabaho. Gani kuya, to make the story short. Nahimo gyud siyang principal kuya.
Oh, unsa may selebrasyon na to ron, langga? Ang atong celebration karon kay Unsa man? abi nimo ang akong dugay nga gipangita kay natuman na cute. Ha? Unsa ba mo ipasabot? Langga, principal na ko. Ha? Oo, principal na ko. Asa ka nga school diha gyapon? No, mabalhin ko sa FEU. Wow! FEU ba yun? Kasosyal ko nimo. Sa sosyal, oy, Florencio E. Urot Elementary School. Aw. Diara day ka sa Florencio Urot? Oh, biso, kuna, langga. Patuman na gyud ang imo mandoy. Unsa man? Kuain. Kanay, gusto nang ka magka-baby. Oh, tinuod ka? Yes. Di ba mo man na imong gusto sa una pa? Kinidalit na mo. Langga, hinay lang. Hinay lang, ikaw oo to. Ay. Kini, dugay na ko rin ipangandoy. Langga. Aw, kagilo. Karon ka. Anak kan tagag usa ka dosina. Langga may nahinay lang. Ay, kagilok sa kong iwan. Diri ko may gani kay doon ako'y drive max dala. Hali diri. Langga. Ay, pag-ibig. Kini ka karon ha? Diri ka. Ay, langga, unsa man na? Diri kay kapson tagag maayo. Ay, langga. Dugay-dugay na biyaday kung wala ka kita day, ana, oy. Karon makakita na gyud ka. Maubabitan, Aubi. Dahil sa kibairon sa nako niya. Agoy, gibaid. Ano ka-exciting! Rain began to fall softly as she gazed around the room. Even now she wondered what went wrong. A letter in her hand trembled when she Hinay lang. Grabe, pag ginawa, buta kamay lang gawin. Grabe, mampuga lang gawin. Ginawa diha ba sa ginangag oxygen? Ay, langga sa ginabi. Okay, pagkanindot ba guday ay ni Oy? Ay, gibingaw mo ko ay ni Oy. Gibingaw po ka ayo. Ay, bi ako na po, bi basta na, bi. Ako na po, bi. Ako na po, madok-dok, bi. Grabe. Oh, ha? Habi ni mo, unsa? Habi ni mo? Marunong kay ko ani, gimingaw ko ani. Mingaw day ka? Diri, bi. Oh, aray. Grabe. Oh, ay. Oh, sige, mag-enjoy ta, karoon. Tataw, anak! Alam mo pare, sa amin sa Iloilo, ang pomelo, kasing laki ng timba. Alam mo pare, dito sa Maynila, pinapatay ang mga mahahangin. Ha? Ganun ba? Naman, pinapatay nga eh. Actually pare, ang pomelo sa amin, kasing laki lang ng kalamansi. Ay! Okay kayo!
Kuya Helen, tuod man kuya, kauban sa tabang sa Drive Max kuya. Ako siyang gidabudabuhan per mi kuya. Permigo na ako siya gabson. Kuya, ako nabantayan sa ako ang asawa nga. Nanambok siya maayo, kuya. Nanambok siya. Gani, kuya. Amta na pag duha ka tuig, human siya nga ma-promote ingon nga usa ka teacher. Oh, sa may problema na po ni mo lang ga. Wala man. Sa wala ba? Ikaw ha? Gipasugo na ka permis sa kuha. Wala lagi. Kung saan mo gudayta ka? Ayun na. Alam ka na nakin. Nadyo kay problema. Ang problema, ako rin eh. Pagtarong na gadbi, unsa problema nimo? Sulti ko. Wala. Duha na ta katuig gikan sa pagminyo. Usa na katuig gikan nga na-promote ka. Wa lang gyapon ti anak. Oh. Ano di ay? Mauguday na ang kuan, mauguday main purpose gudi ay. Oh, sa may purpose din na to. Buti mo oy. Ikaw? Nausap pagyug ka. Unsay na usab? Unsay na usab? Sulti ko kung saan na usab. Karon, lahi na kay ka. Isog na kay ka, di na ka-sweet. Di ka para sa una. Ako isog? Sa badiha, anong isog man ko? Oh, pananingi mo nagpa mga ka? Ambot ni mo. Ambot lang ninyo din eh. Ikaw magsige na kag kasuko sa atong mga katabang din Taod-taod man, sige lang kag kalagot sa mga katabang. Bisag way mga sala, murag pangitaan ni mong sala. Sulti lang diha og di na kag ganahan ng mga katabang diha. Di man sa ingon ni Ana. Pero sa'yo, maglagot lang ko. Magsige kag paglagot. Tanaw ko rin kung gulingon ni mo. Palabir mga kagkadako niya, palami kag ka-high blood. Unya, unsa man? Ha? Dili ka dapat magingana. Kay asawa ko nimo. Ako nagbuhi, ako nagpakaon diri sa tuturan, ako gisweldo ang mga katabang, ako ani tanan. Nantay sakyanan sa kuan na. Wow, grabe ka man kasulti, mamuy-boy ka. Ako rin pa-eskwila ni mo, nalimot ka? Oh, pwede ta ka bayaran ron. Lunan lang ta ka. Bayaran ta ka dito. Saan naman tawag ka? Nausab naman yung batasan ni mo. Prinsipal na kakaroon, nausab na ka. Biliba, sab na ko na yung pagkabayhana ka. Bilib kay ko ni mo. Kuya Helen, nausab og nalahi na gyud akong asawa, kuya. Nausab na siya. Gani, kuya. Sagad na may mag-away. Doon ay panahon, kuya nga, wala kayo may mag-away, kuya. Ako siyang gi-invite nga, gidalan ako siya sa doktor. Og, nagpa-check up mi sa doktor, kuya. Karon ba? So, sabihin mo sa akin, Mrs., kung ano ba palagi mong ginagawa sa buhay? Sa akin ng Dr. FBR. I am a teacher by profession. Tapos, principal na ako ng elementary. Karon ba? Si Mr. naman, ano ginagawa? Isa ka bang politiko? Di po?
Di po yan politiko. Bakit nasabi niyo po na politiko ako, Dr. FBR? Kasi nakikita ko, malaki na rin yung tiyan mo eh. At nagiging kalbo ka na, no? Doc, ano bang resulta sa check-up, Doc? Sino bang may problema sa amin? Actually, kanina, akala ko nga mali ako, no? Dahil akala ko isa kang wise guy. Ano po yung wise guy? Wise old ang lagay. Pero sa nakita ko, base sa mga data, no? Dito sa resulta, aking examinasyon sa inyo, no? Wala naman akong nakita ng problema sa inyo. So, kailangan nyo lang talagang magpahinga, no? Lalo na ikaw, misis, ano? Kailangan mong magpahinga at kailangan mong magpapayat. Daan pa ko nimo. Ano naman po ako na po? Oh? Di ba ingon sa doktor, kinanglan lagi ka magpapayat. Kay tanawa lang. Unay nung tanaw na, kusubang kay kamukha mo habhab-good. Basta, yun lang ang gagawin nyo at ito, may resita ako sa inyo. Unsa man na, Dok? Ayan yan. Basahin mo kung ano yan. Uy. Mao ni? Drive Max? Kuya Helen, gani, pag uli gidayon sa balay kuya, gikanggaro gidayon ako akong asawa. Kaya excited lagi ko kung makaanak kuya. Pero kuya, kapuyo naman siya. Kunya, kaya naka-drive max ko. Tama na! Pero, langga, Tama na! langga kay saya kayong epekto sa Drive Max. 24 hours good ni. Sa may tuon mo sa kuha, grabe man po ka. Murang bukag siman. Pero langga, Basta, gikapoy na ko. May trabaho pa ko ugma. di ba ingon sa doktor nga, kuwan daw, kinahanglan nimong pahulay? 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 Anong kinalaman ko mo pahulay? Kibaw ba ka? Nga kung absent ko? Ha? Dako ang mawala sa tuang kwarta. Unya, kung absent ko, wala mo timan sa mga maestra. Nabi mo mga maestra diya katong si Ricky o si... Ricky o si Ruben. Ng mga maestra. Ang mga teacher. Ilang pangunayon nila ng mga teacher ang mga dalaga. Pero sagdin lang, ka none of your business naman ha. Uy, sultihan ka. Part na sa akong trabaho ingon niya teacher. Para magkaibalo ka sa trabaho sa usa ka principal. Pangutan na si Maminang. Pero, langga, kanang gusto ko nga magkaanak ta. Oy, sultihan ka. Muabot na og muabot. Ha? Dili kay permi-permihong ko nimo. Kada gabi naman ka magdaro permi sa kuha. Gusto kay ko magkaanak dayon. Ambot na nimo. Kung mauna permi mong buhaton sa kuha, well, sultihan ka dili ko interested. Ha? Kung gusto ka, pangita dito glain. Pangita dito. Pangita glain. Ayaw ko. Oh, langga. Kataw, anak! Sino matapang dito? Lumabas na! Magpakita kayo sa akin! Ako! Matapang ako! Anong gusto mo? Gawin kong kilawin yung bituka mo? Ay, sir! Sir bilang po ito! Ay! Okay kayo!
Ellen. Naunsa man daw akong asawa kuya nga imbes nga nahimo ng principal kuya na usab na maninuon kaayo. Og okay na maninuon sa iya kuya nga wala mi anak. Mingaw kayo ang balay kuya walay anak. Uy. Kuya, sa may angay na ko ang buhaton ani para mga anak mi. Saan ako pag-convince akong asawa kuya nga kinanglan makabuntiyol ko para magkaanak mi kuya. Kuya, gusto jud ko magkaanak mi ba? Gusto gina ko nga nay bata magdagandagan sa mong balay. Kuya, tabangi ko kuya bi. Unsay angay na kong buhaton, please maluoy mo. Kung naalon tayo pwede rintahan, di kaya marinta ko ba? Swerte gito si Kagaw ba? Grabe to. Inggit kayo sa amigo ba? Kuya, tabangi ko ninyo. Inyo magtatampo. Alfred.